Alhamdulillah. Punta no inshallah. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah, alhamdulillah wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin habibina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'watihi wa istanna bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pagaleron na alhamdulillah di tanong di makapanalamat sangko Allah Ta'ala sabab sa isad niya mala alimu ay pambagay rakatan o Allah Ta'ala si ko kapapakadar patano kunda lagi niya kalilimod ay ayabu apantag kapapakadar patano saya nami pantag kuso aso at tano sangko Allah Ta'ala mipantag si kukab ko mani o ilmu tanu sabut tanu ko agamat tanu agama Islam ab kesabapan si kud ikambakan o parate tanu ko mga pusot tanu. Dalain tanum kenagagyang ko to akatir o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atigyan may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Gitu narang ko mo to. Agyan ko to akatir o Rasulullah. Sa din sa tao, aaya kabayaun wallahu ta'ala nagyang ko to mapia sa gyang kaya dunia. Sampor na sis anungan amori. Yufaqihu fid din, napakisabutan niya nun suagaman niya na agama Islam. Na ayaw kita kakasabutin kakwagamang kaagama Islam na mapaganad ka. Kanaw bapakaukit sa taginapan nganinsan kabapyaso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ad nagurun yan. So Jibril alaihi salatu wassalam. So kinipangandoon yan rakatano ni pangandoon rakatano Rasulullah agyan kaya agamatan wa agama Islam naming gudalan si ko Jibril ay ni pangandoon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay barat yan. Naging kayo kita kasembayang na inalayo Allah Ta'ala sa Quran wa aqimus salah pamayan daganyo susambayang gitu kialo yang sa Quran. Na anto na kiaswatan ron. Anto na ay kiaswaon o Rasulullah. Ini pangandoon yan siya rakatan. Kenao ba miya kang gudalan sa taginapan? Minggudalan ko kini pangandoon nun o Jibril ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amisembayang miyakataling o masu Jibril si ko Rasulullah na misembayang siran imam su Jibril na maamum su Rasulullah si ko kapapakasul waktu na gusto kapapakakap kada waktu yang lima sambayang antunay kapakasudin, antunay kapkedayan. Na aya keso ono Rasulullah na ini pangandoron o Jibril alaihi salatu wassalam. Na ayap man na keso aun o mga sahaba na ini pangandao o Rasulullah si ko mga sahaba niyan. Misembayang so Rasulullah padiyan so mga sahaba niyan. Korean o kaya pakapasadiran sembayang ko Jibril at Jibril si ko Rasulullah dia iokit kipangandoon ka ko mga sahabang ka mga umat ka ko okit akasembayang na misembayang so Rasulullah sa mga sahaba niyan na orian yan na siyang uran yan sira na pitiro yang kiran koreano kaya pakapasadian
kaya pakapasadiran sembayang natigian sallu kama raaitumuni usalli. Sembayang kanu ko lagid ukele ni orakang ko dia kan di ka sembayang. Gitu kaya suaa o mga sahaba ko kita kasembayang taman din sa giyang kaya masa tano imanto na gyuto din Europaan udi tano di kasembayang aya kaya suaa tanoron na mipantag ko kaya paganada tanoron. Alhamdulillah gitu sabab pa mala adi tano di kapakapanalamat sang ko Allah ko kapakadar patano kundi lagi din kap ko manan lagi yung kutuwa ilmu tanu sabut tanu sang ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ayan ni mapindiskas tanu saging kaya masa tanu iman to nagyang kutuan da'wan o Rasulullah si ko Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala an dengan minsan o Rasulullah so Ibnu Abbas agyang kutuan da'wan yanon na upama ka inggudalan tanon na gumapa dalam sirak tano na kesabapang ko kapakabagar o parati tano sang ko Allah nagusarig tano sang ko Allah subhanahu wa ta'ala. Anto naging kutuan da'wan yan. Kagya aya katirima o Allah ta'ala kulangwan o simbatano na kailangan aso parate tano na malinis. So parate ang kasangko Allah na kailangan amalinis. Kaupuon binasa so parate ang ka na binasa so amal ka. Upuon mabinasa so paratian ka na so galabag ka simbang ka na binasa. Ginanitinudan. Inusulangwan o mga ambiya na ayamala inisugukiran wallahu ta'ala langon o mga nabi. Ipuong ko Nabiula Nuh, Nabiula Ibrahim, Musa, Isa, ayamala na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayamala inisugukiran wallah na makamu ayang kupusuiran agyang kutu alinang aparate agin ang sutuhid. Kay isa-isa wallahu ta'ala ulangwan usim basang ko wallahu ta'ala. Naging kaya pagaluin tano na isaw nanan miko connection. Si ko pagaltan o Adam agusto Nuh alayhi salatu wassalam na mga tao ayab simba niran na so Allah ta'ala. Kaya pagaltan o Adam agusto Nuh Nabiula Nuh alayhi salatu wassalam na 10 ka karn 10 kurun. Yang kutwa isa ka karn na isa ka magatus ragon. Tigaran na isa ka century na magatus ragon. 100 years. Yung kutwa 10 ka karn na sama ito na pera gatus ragon. Pero ito gatus ragon sama ito. Isa ka karn na 100 years. 10 ka karn pera gatus ragon. 1,000 ragun. Aya pagaltan o Adam agusto Nuh na 1,000 ragun. So kaya ginko to masa na aya mga tao so mga tao na simba nira na so Allah ta'ala. So kaya David agem ko to simbayran kaya David o mga tao aya siya riganiran nagyang kutuwa mga barahala. Ami apo kasiran sang Allahu ta'ala ayat siyariganiran, ayat pianariganiran, ayat pemangnianiran sa tabang na gyang kutuwa mga barahala na miya adun sukapan ako to. Giti pagampaganay at kiya adun ukapan ako to. Nasiyug Allahu ta'ala sunuh alaihi salatu wassalam. Gitu sabab akyasugwa wallahu ta'ala ko Nabiula Nuh alaihi salatu wassalam
kukia binasaw betad aaya sinimbaw mga tao nagu aya pemangnian sa tabang o mga tao naging koto mga barahala. Gitu kaya sugu wallahu ta'ala si Nuh alaihi salatu wassalam sabab si saging koto kia adan o mga barahala aaya kia adan o mga barahala mga piyagtaw-taw na si iming gulalan sa panduan nagu-advise o syaitan. Antunay kaya didugakiran waya mananya na syaitan. Saging kutua mga pagtaw. Sabab si saging kutua kaya wapat o mga iduluiran ang mga tao ang mga salihin, mga tao ang mga barasim basang ko Allahu Ta'ala. Na pagkababayaan o mga tao. Si saging kutua kap kababayairanon na miyang awapat siran. Suad, Thamud, mga salihin ito. Langono to mga barasim basang ko Allah Ta'ala mga uli atigtano. So kaya wapatiran nagyang ko to mga tao na inimbuku iran. Agyang ko to mga salihin na mga iduluran. Inimbuku iran. So kinimbuku ni ranon na so iblis na mipayag. Kasagyang ko to masa na so iblis na diipayag. Mipayag so iblis, so syaitan, natigyan na, o atigyan, bakos kano atigyan pengguna na awa, sa kada agyang kanan kambubuku iyo. Aki kimbubuku niyo si sagyang kanan mga idolo niyo. Tigyan kira na, gyang kanan mga idolo niyo, nambaala kano sa piyag toto abong taliran. Na betad niyo si iko mga walay niyo. Na igira makapupuong kano saliw. O di na ipkedali iyo. Agyan ko to mga idolo niyo, mga wapat. Na pigilin niyo, agyan ko to mga pagtaw-tawiran. O di nagyang ko to pimbalaan niyo. Abun taliran. Na pkeda agyan ko to aawida akal niyo. Kaya man naging ko to step by step kaya didagagin ko to mga tao. Kung gudalan si iko iblis. Oriyan yan, na pinggulaw laging ko to mga tao. Miad naging ko to mga piyagtaw-taw, ay nibetadiran si ko mga waleran, sama to nakanaberam simba. Bulong o to, si ko wida kaleran ko kewa patagin ko to mga iduliran. Si ko kaya agim ko to mga tao, kami ang awa patagin ko to mga tao. Miya kataling umaging ko ta mga new generation ang mga pagtaw. Pamana so mga muriya tawiran. Na ayran kiya gunanawan agyan ko to abetad. Matatago ko mga waleran agyan ko to mga barahala. Mipayag man susetan. Tigyan nagyang kayaman ang mga barahala ang matatago siya na mga luksyo na ayran pagampitan sangko Allahu Ta'ala igira a pemangnisiran, igira amiyak kaawida akaliran na sansiran di magapas. Oriyan yan naging ko to mga tao na ayran pinggulaw layran sabab ko panduan o setan. Paagan tamiyadap managing ko to mga tao na minisambi aging ko to generation bago generation mga pagtayaran taman sa miya adan agyang koto mga kapanakoto kagyang koto muri ang mga pagtawiran amya katalinguma na sinimbayran. So kaya simba ayranon na gyuti kaya adan o kapanakoto kulyaw lupa gyuti kaya sugo wallahu ta'ala kunuh alaihi salatu wassalam akatukawan o mga tao aayasimbaan na so Allah Ta'ala kana o bagyang ko to mga baragala.
Dan ni mana lagi yung kutua step by step kaya ada degau Allah, kaya ada degau iblis. Alhamdulillah. Astagfirullah. Kaya ada degau iblis si iko mga tao. Step by step. Kena ubaya manan yan na miyakay sa isa. Gitu kaya sugu Allah Ta'ala kunuh amya ada naging kutua kapan ako to kung mga dulun-dulunan o mga pagtaw. Na gitu din ikia pakatundog-tundog o mga nabi uman din mabinasa so mga pagtaw ama adeng kira naging kutua kapan ako to mapukasiran kusarig sangko Allah Ta'ala koneksyon sangko Allah Ta'ala na sugun Allah Ta'ala sa mga nabi. Musa, Ibrahim, Isa, tamang ko Nabi Tano Muhammad alaihi salatu wassalam. Yung ko ta mga ulul azm minar rusul. Ang tawag yung ko ta mga ulul azm minar rusul. Yung ko to walima ulul azm minar rusul. Inusiran bitwi sa mga ulul azm minar rusul sabab si sagyang ko to siran miyaka okit ko malipedes nagumargan akinipen tagniran ko mga pagtawiran. Ko kipsem painiran ko mga pagtawiran si sagyang ko to akapa kamu ayang kiran aging ko to tauhid sarig nagu aya pemangnianiran sa tabang naso Allah nagu aya simbaaniran naso Allah subhanahu wa ta'ala nagu aya pluhudaniran naso Allah ta'ala. Dahil matawar ka sa aging ko to lima ka to ang mga ulul azm minar rusul. Dahil matawar. Sunuh alaihi salatu wassalam. Masya Allah. So Ibrahim. So Musa. So Isa. Jisu Isa. So Muhammad alaihi salatu wassalam. So Nuh alaihi salatu wassalam na miyaka 950 years adin yang diiki panulon si ko tauhid. Ay buah miyarat yun na sobra 80. 950 years nagyuti kaya tiyagin ko to din yang kira diiki panulon si ko tauhid. Kena bagi timia pagi di uras Nuh alaihi salatu wassalam kana pengiro gitu timia pagi di din kena bagi timia pagi di din. Gitu kiati agim kotoa dinyandikan dakwah. So imagine naman 950 years sa kiati gagawa kadondo puguran sinang na ipendulo niyang ko mga pagtaw niya naging kotoa tauhid. Na ibu miyarat yun na sobra 80 ragun. Sobra 80 miyarat yun. Na ipandapat kasaging kaya masatanoy man to. Oy. Dadin duko taso Nuh alaihi salatu wassalam saging ko to da'wa niyan. Nana mana niyan na piya kadeeg bu wallahu subhanahu wa ta'ala. Si saging ko to kaya pakataling umaging ko to taipun abiyangkit aging ko to masairan. Miya ko maging ko to mabagar malaig naro miya ka ayman niya na miya tendu nagu miya ka mbida miya ka prinega aging ko to tawa aya inunutan yan na so panduan wala agu aya inunutan yan na so pamikiran yan. Tigu Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah si saging ko to kaya pakapentag uno hagu suwatayan. Si saging ko to kapakaw maging ko to taipon adumiyat dunia. Sulangon umiyarate si kuno na miyagda saging ko to kapalian. Kapal unoh. Ayamin balon na sunoh sa kaniyambu. Saging ko to adin yan undi ikambali na di pagumpatom-patang ng mga tao kasi niyang pimbali sa kalasan. Ano ba sa kilidaragat? Tigira na anda manayay kapag daing kasi ano, saging kaya kapal kasi kamimbal saging kaya do kakalasan. Ba nararagat si? Oy. Na din yan si Randin tatagun sa ginawa. Miya ka umaging ko to mala taipon.
Miyak pa kau maging kutama bagara ayamanan niya na ura na kigal na ba dunia. Awa, sa kita masayran. Tigin si kuwatayan, kay ikaritan ko, na pagdakar kami. Pagdaka. Kaiman to na din nakapagapasan, kapakaw mas sumalaig. Ando na ipitiro ayamanan niya nawatayan, natigiyan, ahay ama ko lang niya, di ako nakamagda. Batigin pa ko, maging ko to malaig na siya ko pagapas, saging ko to puro apalaw. Runa ko tibid. Ay no sa rin, naging uta pamikiran yan. Siya ko atigyan, pagapas, saging ko tama puro apalaw. Uriyan yan, namya katalingo, maagyan ko to. Tiguno, ahay ikaritan ko na, upun makaw masutiwa wala. Giyang ko tama, bagaraig na dadin na yamanan yan na, pakaligtasun. Napaglakar kami, tigin na di, siya ko palago siya gingunta puro palaw. O rin yan, namya kataling ko maging ko to, ating bawa Allah Ta'ala, mabagaraig, na, so kaya ilen yan, si kuwatayan, so Nuh alaihi salatu wassalam, kamaging ko to, ig na langon yan din na, ayamanan yan na minigal na sulangwan, may to, mapuro palaw, may mababa palaw, mapuro palaw na langon yan din, ayamanan yan na, lamun minigal na. So, kailan yang kuwatayan, so Nuh alaihi salatu wassalam, kailan yang kuwatayan nakigald. Nawara manusia, abab kalalagan, lalong kalalagan natin kung mga luks, saka nawataka din. Miyakagiraw, so Nuh alaihi salatu wassalam, ya Allah, matanas kanyan na watak natigin, kabayan na malakuan yan. Ay manan yan na miyapas yan. Watak natigin, innahu min ahli. Matanas kanya natigin, apa ko pamilya kung muriya tawakan. Miligtasan kabayo Nuh. Anto na inisumbagun Allah Ta'ala, innahu laysa min ahlik. Matanas kanya natigin na kanaubang ka pamilya. Gitikin wa adalil o mga ulama asumbidas sa agama na bapia ka wata ka nganinsan na kanaubang ka pamilya sa gingga dunia. Kanaubang ka pamilya kanaubang ka nung makapagwarisa. Gitu isa kinu adalil asumbidas sa agama na di makapagwarisa. Mana agamang ka na Islam na si wata ka na yamana niya na kafir na mawapat ka na di kanyang kapagwarisan. Oh, dake ko niya natamok ka. Lagi dito mambu. So ama agusto ina oy na naumbida sa agama di makapagwarisa, ama di makapagwarisa. Ay katimbili ang basta umbida sa agama di makapagwarisa. Si ko syariah Islamiyah. Si masaging syariatan wa bagu, agi nga syariah gobyerno na miyaso pakirano to, kapya kapagwarisa iran. Na kenapa tu tindagu syariah Islamiyah ka syariah to gobyerno. Iti ka pa kami bidaw syariah gobyerno o syariah Islamiyah. Oy. Na tigo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah saging kanan na yamanan niya na discuss tano. Miyakapun tagatigyan so mga tawa ay nunutan yan na sukabay Allah si miyaga pasangkwala saging koto hamas sa aka kargenan agum mga tao si miyaga pasko pamikiran yan naguaya inunutan yan na so pamikiran yan na miyaka prinayaga. Anto na kaya pakaprinayaga yan. So mga tao, miya kadasagin ko to kapal o Nuh, ay nunutan yan na so Allah kaso, miyunot ko Nuh, alaihi salatu wassalam na miya kapasiran. Dasiran bigal. Inangin na kapal, barko ay buwa mi pendero na sasakataw manusia subuso Nuh. Na miya makala abagal kandila gedikala o palaw abagal nadamigal. Sabab sa giyong ko to kaya siya po wallahu ta'ala. Giyong ko to tao, ay nunutan yan na so pamikiran yan. So tao Nuh, ay miyaga pas ko pamikiran yan, inunutan yan na so pamikiran yan, nandun na miyaso yan. Minigal. Miyatay. Oh, miyapat, minigal. Minigal. Tigul, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, upo giyong ko to tao, na aya unutan yan na so pamikiran yan, na gusto ba'y aginawan yan,
adi magapasan ko Allah Ta'ala, nakigal na kubaya ginawa niyan sa lagi din o kinigal na unoh, wata unoh, si saging ko to aragat. Niya karere ko to. Na upon giyang ko to ataw na aya unutan niya, nagyang ko to apanduan wawa, si magapasan ko Allah Ta'ala, napakaapas sa lagid o kaya pakaapas o mga anoh na gusto mga tao amyunuton. Ay lagi diyan na su Titanic. Ini mas su Titanic. Su Titanic na miya kalal la abarko. Saging kutua kaya pasadian sa British. Na tigiran adad na niya unaan niya na mala abarko sa dunia. Na mileleg sa Atlantic Ocean. So saging kutua kaya kararaw nagukini announce nun sa pleleg. Maraga giyang koto abarko na langon na mga alay tamok sa giyang koto masa na kuminwa sa tikit ka magdaon. First time, pagampaga na yung maad na mala abarko sa giyang koto masa. Nailin man, gatusan ang mga lalanta si pamikiran ang yag engineer sa giyang koto abarko. At Titanic. Nandun na yung so Titanic. Minigal na ay buwa kaya disinganian na ice na minigal na sa lokaragat sa Atlantic Ocean. Lagi dito atigo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah aging ko tawa ay nunutan yan aging ko to bay aginawa niyan na lagi dito akigan ko bay aginawa niyan na upun ka unuti sa panduan Allah si kamagapas si ko Allah napakapas ka. Oh. Na, diyan ko ta katero o emanan yan na Rasulullah si ko Ibn Abbas. So Ibn Abbas na miya kay sa alungan na magapedasiran agus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay idido Ibn Abbas na mga 10 rago na ididiyan. Kangudaan pan. Tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya gulam, kay kangudaan, kay bagwa mama, pengendoon akan sa kaatigyan, saging kaya mga katero. Ito naging utay ni pengendoon niya nun. Paganeron, atigyan, ihfadillaha yahfaduk. Paganeron, atigyan, siapang kaswalla kasiapang kawallahu subhanahu wa ta'ala. Anto na kasiapasan ko Allah Ta'ala, batano kailangan wallahu Ta'ala. Di, na batano kailangan wallahu Ta'ala. Bapiak, so kadun din o mga tao na marateseran sang ko Allah, na dadin amay tubu. Akyumang ko kadat o Allahu Ta'ala. Bapiak, so kadun din o mga tao na mungkir sira na ungkir niran so Allah, dad na may tubu. Aki kelebat nagukibinasa ko kadat o Allah subhanahu wa ta'ala. Ay mana niya nasa katanoy makakakailangan sang ko Allah ta'ala. Siapang kaatigyan su Allah ta'ala kasiapang kawallah. Ay mana siapang kasu mga panduan na rakaw Allah ta'ala kasiapang kawallah ta'ala. Ubang kapakalilipati su Allah ta'ala kasiapang kawallah ta'ala. Ihfadillaha tajiduhu tujahak. Ikadua, siapang kaatigyan na su Allah Ta'ala, kabapi anda kamata tago na kaumang ka su Allah Ta'ala, asiapang kanyan. Ay mana, bapi anda kamata tago, na sabab sa gim ko to kasisiapang ka ku Allah Ta'ala nagudi ka mababalag, di mababalag so koneksyon na kasang ko Allah Ta'ala na siya pang kaw Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na'y malaka rin na. So nabiyula anta so nabiya inaraba sada Yunus. Antay nga angaran o ama o Yunus Sala ko sa Yaqub, Nabi itu. Yunus, ito na apelido niyan. Yunus, ito apelido Yunus. Madakla Yunus.
Kepakai na mga Yunusan sa baba. Ngaran na si Yunus. Nanti, Yunus, baka rin ay narabar asda. Kailangan siya pilih dunia. So, Yunus bin Matta. Yunus bin Matta. O ba nga, igira mo kelipatan ka, so Yunus, na ilaya nga mata nga. Pigira nga sumata nga, kiyatusan ka. Ay gitu isa mga sikreto gira mo to gitu aka muresa. Ay gitu aka muresa margna kimures noon na pangilele ka sa dinga gelipatan. Kau man ngagatan man na kimures ka. Yunus bin Matta. Bin Matta. Kaba pigira man to naman gira mo to na dinga dinggiluban. Udi na miyata gugas sa kita enged. Gia tiro naging ko to ngaran naging ko to enged. Gira ko nap kelipatan sungaran. Ugay na aya okay tadi nga kakelipat isaging ko to asingwa na kaenged. Anto na yo kita. Gigilo baka sasadin sa sign ro adi nga kelipatan. Nagyuti tutusing ka. Kamakasong kasaging ko to enged na di nga kelipatan. Ani ni kailangan ako tus kanian. Ugay na aya ilayang ka tenduang ka naging kutwa mala adiru ukeda ame kagi ko tay tinduan naging tamal budun madan madaw nagyari patan ka miya didike yung ta mga law na mga establishment na dingon kedid gitu tenduang ka diga kedid bapegira man taging kutwa kang giluba badi wan naging na mga grab udi naging kutwa mga tao adna pengilesir ka na aya tiro angkaon gi sa mga sekreto nga gira ko na tiro nakakutaw andi address ka andesan nasala ko niya ka di tiro na di nga keton na aya tiro angkaon na sadin sa aya mana niyan na popular ang mga establishment sa gim ko todar pa kakyato sa nyatong kanian na gitu mala ibarat aso Yunus bin Matta alaihi salatu wassalam na sisagim ko to masa akiyawain yan ko mga pagtaon yan. Niyan pagaway agim ko to mga pagtaon yan. Giyang ko to mga pagtaon yan na diniyang kiran din di itiro na paratian yusullah simbaan niyo sa Allah, away niyo agin katna na mana niya nakapanakuto kap simbaan niyo sa sadakaw sang Allah Ta'ala. Kapakataling umar kanu sutiyo ba Allah Ta'ala. Ato na ibsimbag agin ko ta mga tao. Tigiran na kay Yunus. Miyatid na gina ni dingkar kami di itiroon. Aparatian namin sutuhan ka. Naudiya mi parate sutuhun ka napakataling mo masutiyo ba Allah tiyuba kami niyan inubodi kami tiyuba no Allah Ta'ala tabi napaparangay ananan no sabeda merano tigil na pamrakad na katip man si Ustad katip man si Alim katip man si Iwan ang barang-barangad niya ditiroon kisuwa-suwa kanusan kagi sumanusia napawalo na aya kapkaile niyan na udin ayad niyan di kapakapangin benar na amay ka may layong bala amatan niyan. Na tigara nakasutig tanong angkatan buraratangaw na matang ka. Bakaw ni pengimenar. Gitu bi ka pengimenar yan nun. Amay maburaratan na matan yan. Ya dambillah. Astagfirullah. Na. Sagiyang kotoa masa adika pengim benar o mga tao apawal niran so Yunus alaihi salatu wassalam Yunus na inong kapan di pa kataling umaging kaya tiyo ba Allah o benar ka nabi o benar aging ka na nakatiro ka anto na imeswa si sagyong ko to masa na dumiya dunia pakataling umaso tiyo ba Allah Ta'ala so kaya da dunia na so Yunus inawa niyan siya miya lagu su Yunus so kaya away niyan kiran miya ka umasagin kaya kilidaragat ayam miya uman yan ang mga tao di mangisda katawa niyan su Yunus baka umagin ko to ayamanan yan na tiba Allah dumiya dunia tigay na pakada ko niyo piya kadairan su Yunus so kaya pakadairan ko Yunus miya kada su Yunus
So kaya taguyaran salo karagat. Miyaw masira na bagel. So kaya umakira na bagel. Na aya buwa ka pakaapas siran sa giyang kutuwa masa na makalbat siran. Udi siran makalbat, nakigal nab siran. Anto na siwairan. Ito na siwairan. Mga gamitiran. Miyar lang ang mga gamitiran. Anto na siwairan. Ito na si Yunus. Ha? Agiti yunda inulugiran si Yunus kay ino pan miya uluga miya araba sedaka inulugiran. Oy. Antonio okay ta siwairan. Bimbunuta seran. Kaya malah na makanusa kang bunutan lagi itu. Oh. Benar. Qur'a. Oh, Qur'a. Kenapa tigiran na si Yunus na ino kami kigel, mini mangar kami na tipuas kay kuan mana yan na maulog siragat. Kenapa gitu? Kagi si Yunus nakatawa ni rana Nabi, na diran din nakabaya ubas kanian maulog. Seselaan ni Nabi. Sagim ko to masa ay siwera naging mo to tigtan wa kambunuta, tigi mo sripa kambunuta. Away. Tigira na iman to na Qur'a. Bunutan saripa. Bapya Rasulullah gina na sunanan o mga ambiya. Bapya Rasulullah na igiraman nito na sungwan yan na kabayo mga darudupa yan na mahunut. O, nato na ipsuwan yan kiran, Qur'a, pakabunut niya siya ran. Na, si Pula, nangaran na si Zainab, si Kuan, na, si Babanggul, si Muhindi. O, dengaran yan ran na si Muhindi, yung nagaro lang ito na. Tingnan mo kapag mo na sampo lang Muhindi. O, ba ano karang iti. Naigira lagi dito, may surat ro, bunut no Rasulullah, nasan siya mabunut yan nangaran, nagitip ako nito. Nadamang buwa widakal ro. At sure, niya, may bunut sungaran yan. O, sure, mala kayo, kung kada mabunut sungaran ka, sibar ka. Na, paganta, si saging ko to amasa, andi tanong taman? Oras tanong? Di kasi oras tanong ha? Andi taman? Matipan? Oh. Tiga ano ba alas iti akang nagtanong? Ay kita tigaran nasibin. Na, ayam yaswa, na tigaran na bunutan tanong. Ini surat sa mga ngaran, kita mga pediran. Miyunot siran, ayam ya bunut so Yunus. Tigaran na diga pakay. Munot tanu peruman. Diran din nakabayo ba maulog so Yunus. Saragat. Miyunot siran peruman. Mana miya bunut na andap man? Sitman si Yunus. Mana miya bunut na so Yunus. Oh. Tigiran na diga pakay. Munot tanong man peruman. Taman sa miya katlo. Ayad na kebunut na so Yunus. Oh. Anto na siwa yo ayamanan yan na mga tao. Miya kawida kaliran. Ayab kebunut na so Yunus. Na sudin so Yunus imimudun tari askan yan ito minipu saragata. So kaya tipu saragat o Yunus kay gitu na poprogramaan wallahu ta'ala magaan sumagaan na sigu wallahu ta'ala gim kotwa malasada. Gim kotwa sada napapanduan. Ay no di papandui. So din so keulog o Yunus alayhi salatu wassalam na magaan sumagaan na miya Arab aging kotwa sada. So kaya Araban yan nun na aya kapapandui ron na alam niya negara ngeta so Yunus. Dan ay mana niyan na kasakiti so Yunus alaihi salatu wassalam. Dia buat kialam dan yan nun. Kaya pitero na liyang bedien. Dan yan negara ngeta. Kagi papanduan wallahu ta'ala. Sagiem kotwa kaya taguyan sagiem kotwa tiyan aging kotwa sada. Oh.
Miyatagu sagiem kotua madalam aragat amiyak kalibu-libuteng. Napian nutulanan Allah Ta'ala sa Quran. Kaan mabaloy atuma obkur ya mga pagtaw. Lagitin. Sagiem kotua kaya tagu iyanon. Nailay naman, aging kotua aging kaya hadith. Apa nutulun tanong? Dada na mada aging kotua koneksyon yan sangko Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dada na mada aging kotua tadan-tadam yan sangko Allah Ta'ala. Amiyatagu sagiem kotua pinakamargan adar pa. Kenapa matag kalabuso saging kaya dunia? Sidin ko tiyan usada amia kasimpi-simpi tadar pa. Sidin saging ko tuwalok aragat amia ka libu-libu tengadar pa. Sabab si saging ko tuwa dakada aging ko tuwa koneksyon yang sangkwawa nadaskan yang pabayai Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ininduan niya naging ko tuwa doa. Tunay kita doa yan? Masya Allah, Masya Allah. At nabidiwa kan san? Lagi dinan. Akuan, padutos saging ko tuwa. Doa. Ginan na. Doanan. Kita kata no, kaya mungkin na ito. Akuan na kan, video kan nun. Oh, damati ito na, damaka pera ka oras, damaka sanongan na sobra 20,000 na miyaka view na. Giyang ko to doa na isa na nabulong si saging igra makandidarasak ka. Oh. Tunaw to aging uto doa? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Oh. Anto na yung mana niyan? La ilaha illa ant. Ito na yung manaw to. Kailangan naging kutuwa doa. Isa niya. Kailangan na isa ay niya sibutan tanong. Yung kutuwa di tanong diin doa na isa din akapapaka raradi yung kupuso tanong nagupamikiran tanong nakatawan tanong sumana niya. Kambida suding kakatawan sumana niyan ading ka diitiron agugyong kutua katawan na kasumaanan yan. Okay. Bapi aging utap mbetian na ka? Lagi daging nga na Quran, ay gira katawan na kaging kutua maanan yan. Na pisinapsi ko puso ka. Ilayan naman so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si saging kutua tigyan si ko isa ko mga sahaba niyan so Abdullah ibn Mas'ud at tigyan na batia ang karak na sa Quran. Tigo Abdullah bin Mas'ud, Ya Rasulullah, hey sugu Allah, bati anak kan rakas sa Quran, wa alayka unzil, as sa Quran nasir kay ni turun. Ito na tigo Rasulullah, kabay akan at tigyan amanada kan sa Quran si ikusalakaw si irakan. Isaw to dalil, igiraman to ayamanan niya, kabaya ka, ayamanan niya, man kasukuran sa lakaw sir ka, kapagatika, bati nga ako naging kaya Quran, kababayang mo kagiging ka na Quran na bapi, aging kaya mga kufar, na igira ap kenegiran, napakapia ginaweran. At na ginawa niya, mijur, si sa kulungan, mijur sa kanyan, masay sa kulungan. Ay giraman to, di kami dindaw sa ginan na mga kulungan na isas kanyan na mapakakuha min sa appointment. Miya kay sa atigin, ginakto na miyang gulula. Miya kay sa atigin, na giyang kaya ginawa yak na Christian, na di pagdarakan. Napakatugtug, pakandarak na tigin, naging kuto Quran. Owa. Kenegin. Di na tatagun sa ginawa. Miya kay sa atigin, na miyagdarak na dako, pakandara sa Quran. Dap kenegin. Tigin rakan, at tigin na pamakasir ka tanong pagareha, andin sa music ka.
Imutunia na music. Andi na tigil sa music ka. Lagi nga mga sarawan na kapkanagay rano na kanta, o di na music, o di na idida. Tigil na din sa music ka. Ino nga di pa kandara. Tigagyan ko ta, major. Tigil na daman na tigil na music ka kan. Nabako tigil di mamakinagsan. Natigil na, tigil na kanagagar ka, o manakor ka, mada. Nanap kanagagar ka. Natigil na da. Natigil na basta adin. Natigil na ay buwa katawan na kan naging kaya matatago saya agi tigil na ko na Quran nami ya. Katiro tigil no Tuhan nami. Natigil na pakander ang ako na. Pia kander yan. So kaya pakanderan yan nun. Miya kagira lagi yung to sarwang. At tigil na gina na tigil. Anamya mamsa ko. Tigil na gina na tigil na Quran nami yanan. Natigil na way. Igira tigil na kaniga, napakapiyaw na ginoo ko. Imagine na naman. Sarawang. Igira tigil na kaniga, napakapiyaw na ginoo ko. Palamak tigil sa puso kan. Parang tigil na gingebuda na lagi dia tigil no, palamak. Owa. Anamya mamsa ko tigil. Owa. Dito sukatir wallahu ta'ala. Ay igira tigil na makip siringan war kanu ayamana niya nasarwang. Napaki siringan na kanurun paka siringan niyo hatta yasma'a kalam Allah. Taman sa managyan suqatru Allah Ta'ala. Awal. Kabapya sa mga kufar na pinaguiniran di Iran di tetapaw sa ubayran pemamakin naga sa Quran. Saging utamasa, masa Rasulullah. Diran di tetapaw sa. O ba niyo pamakin naga sukap mbeti au Muhammad. Ilan niyo man ito? O ba niyo tigin pamakin naga? Diran di tetapaw sa. Oy. Nanto na ipsuano sabad. Ipsuano sabad na gira gagawi. Napsilim niyan sa Rasulullah na di mamakin naga. Oy. Diran di pamakin naga. Diran marnag yung utang mga pagtawiran. So mga ulang kung mga kufar, kung mga Quraysh, natigiran na uban yung pamakin gaso Muhammad. Na ayakab kato kawiron, sa disiramis di mamakinag, asikreto, naigiram niya katutuna siran sa ging kuto alalan. Andaga pun. Tigin na sanga puna. Tigin na sanga mo, andaga pun. Dito diran di kapakatutukawa, sa piyama makinigirambus suaya mananian na Muhammad. Kokap mbetiayan si kuaya mananian na Quran. Na, si sagyang ko to amasa, kaya araba usda si kuyunus. Biati naging ko to doa. Ito naman naging ko to doa. Antay matoron. Na, isa-isain natin. Ito na ba ini? Seta kapentano. Ito na yung mana, paganeron na? Sa Arabigyan na? La ilaha illa ant. Ito na yung mana niyan? Daat Tuhan asimbaan benar inuntas ka. Dirun maadag yung kutub benar. Agiti mana la ilaha illallah la ma'budun haqqun illallah. Gitu itu mana niyan. Ay mana to na daa simbaan benar inunta so Allah inuntas ka. Gitu anta na so Allah Ta'ala. Dirun kebenar ketagwa dirun kebenar ging koto haqq. La ma'budun bihaqqin illallah. Gitu mana la ilaha illallah gitu mana titu mana niyan. Daat Tuhan benar inunta so Allah. Kagi adnab simba na salakaw sang ko Allah Ta'ala na langun din uturibat. Simba sa sapi, simba sa alungan. Kagi kay alungan anab simba, kap simba na ng mga saytan. Ay kap simba mga saytan.
na igira manuto dua amasa akap simbo mga setan akap simbo erang adungan. Anto na uto amasa? Tunay masa. Kap simbao mga setan kuadungan. Kap sujudan eran. Paganeron na igira ayan yan din kasbang. Ayan yan din kasbang. Igira ayan din kasbang aging kuto anungan na ay masaw to kap simbo mga setan na sujudan din sa anungan. Anto na ikadua. Tunay kadua masa. Sahih. Ikadua masa nasaging kuto masa aka sedepian. Kasedepian. Igira sedepaging kutua alongan na masaw tuwa ka sujud kab simbo mga setan. Simba niran. Inu igira bapya so agama tanu agama Islam nalangwan taman naku matanurun nagupyang ndo tanon yan. Isaw tuwa miya aluy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam igira sedep suwalungan ag kagagawi na sumanga murayat tao niyo napaka sudlani. Ngayon to. Oy, benar to. Kaulaw to mga loks. Na benar to. Owa. Anto na hikmaon. Tunay hikmah. Tunay hikmaon. Anto na antapon. Benar to aging uta tindigo mga loks. Kaso mga loks na mga pipiya tindigiran, na marata tindigiran. Anto na hikmaon. Giyuti titu. Benar to. Sagyang ko to amasa na mas akabubukalag o mga setan. Ito na naman, akabubukalag, di takatano siya butaging yung mga kakamudan. Kabubukalag, naging ko ito, mabeberember, mabebember siran, may paparak siran. Awa. Ha? Ito na sa Tagalog. Ito na nga rin. May kakalat. Awa. Yung utap man na may kakalat, nabnaro ito, may kakalat. Igirawan, naging utap, aging nga basa tanong na adna basa di ron di mandate. Naway. Mikakalat na gira ato naging nga kuan mikakalat si ini. Di ba? Mabubukalag. Oh, mabubukalag. Mabubukalag pa na mi paparak sira makakayasiran. Sagyong kutua masa nagyuti masa akap ke bember o mga setan kap simbesiran. Alangon mga rata na mana ni na inggegemaw. What? Gitu kapakasul daw mga lokasi ko mga wata nabnaro to. Oh. Gitu mambuy katero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ging goto hadis kamasa kap simbo mga syaitan. Na gitu masa. La ilaha illa ant da apatut asimbaan abnar ainun taska. Tunay kaduonan, tunay sumpatian. Subhanaka miyasuti-sutika. Ay mana niyan na syuting kaswalla da aibian da paawingyan kompleto da ay mana niyan na paawingyan. So kaya pangadinian so mga sipatian away kompleto. Inni kuntu minadh zalimin. Mata anasakan na miya badoya ko pada si ko mga tao mga zalimin, mga palalalim. Ang kaino to, si sagyong ko to akiaw yan ko mga pagtaw niyan. Di, nabagito kaya tipo yan. Kiaway niyan ko mga pagtaw niyan. Di ba, yung inawa niyan sa mga pagtaw niyan, na isa akatero ng mga ulama, na sabab sa game ko to kaya away niyang ko mga pagtaw niyang kudan niyang kerang kategori oay na ay isa ay mana niyan na ini parusaun wallahu taala na kiala busunian sa game ko to tianusda kiala busunian sa game ko to tianusda oay game ko to mga tao ay nawaan yan nanto ni siwera na ino bagiram ya katali mo masuti wawa da. Inugda kiran makataling maging utatiyo bawal. Ando ni siwairan.
Tahu ni Antonio Siweran. Antonio Siweran. Aya dakiran kapakatalingo maaging kutua tiyo ba wawa aging kutua mga tawa inawanian. Nasukiyadat dunia. Apakatalingo makiran aging kutua tiyo ba wawa na aya Siweran na luminiusiran. Nasukeliran sa disert na mitupapay siran sangku Allah Ta'ala. Mitubat siran sangku Allah Ta'ala. Samiyarate siran sangku Allah, mitubat siran sangku Allah. Nasukele Allah Ta'ala kung mga pusuiran ati tua benar. Aging kutua kiatu batiran sangku Allah Ta'ala na inangkat kiran Allah Ta'ala aging kutua tiba yan. Allahu Akbar. Gitu sukatir Allah Ta'ala apa dutua kalbihan aging kutua katubat sangku Allah kapamang ni sarila sangku Allah Ta'ala. Lalayong kadin di ima kapamang ni sarila sangku Allah pakagirokab astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Na inangkat kiran wallah aging kutua tiba. Inalo itu Allah Ta'ala sa Quran. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Tigo Allah Ta'ala da ko betad o Allah Ta'ala uban yan siksa aging kutua mga tao asiran na di siran di ito taubat sangko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bape kada amiyang gulaw lang ka kadustan nganinsan makaudakal ka na pedutu ayamanan yan makandarasak ka pedutu ayamanan yan na bulungon aging kutua lalayon kadin di makatubat sangko Allah. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Isaw nutu ayamanan yan na bulong. Oh. Nah, giyang kutua doa si kukinin dua anun o Yunus alaihi salatu wassalam na piya kaligtas wallahu ta'ala si saging kutua ayamanan yan na betad. Piano tulo wallahu ta'ala sa Quran atigen walaula annahu kana minal musabbihin. So Yunus alaihi salatu wassalam walaula annahu kana minal musabbihin udabu atigu wallahu ta'ala so Yunus ko unaam penudan yan katago sa giyang kutua ayamanan yan na tinaging kutua sada na pada ko mga tao alalayaw niyan din nakatatad man so Allahu Ta'ala. Lalayaw niyan din di mapudi-pudi so Allahu Ta'ala. Na miyatago sa giyang kutua sada na lagi dutupan ada din maputol so koneksyon yan sa Allah. Lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun na aya keso o Yunus na ketatap sa giyang kutua tiyan aging kutua seda taman din ko kapakataling ubangkit. Oy. Anto na kaya pakaligtas yan, giti mana, giti pointro. Anto na ay kaya pakaligtas yan, nagukyada yan sa giyang kutua kamaragnan, sabab si sa giyang kutua